Sa iskina sa kasaba tabi nga way hunong. Kada silingan na Asyay version. Gikan sa sinina hangtod sa relasyon. Naglingkod sa bangko tuyok ang mga mata. Gipangita ang sayop bisan walay rason. Ayaw kabalaka, dili ikaw ang tapik higala. Kun dili ikaw ang utok sa balita. Ang imong baba gabasa mas kusog pa sa radyo. Balita diri chismis dito. Para sa mukon ang kinabuhi sa uban. Pero unsa may nakuha nimo higala. Basig nagtuo ka nga kini makagwapa. Dangan nakas katilingban. Gaguba kas dungog sa kadaghanan. Kung wa kay ikatabang, ayaw na lang og saba. Kay basin ang imong gilibak, mao pay mutabang nimo inig panahon sa imong panginahanglan.